Di na ko. Mauli na ko ni Taguroy. Ayaw lagi pag-uli lagi. Ano mauli manggukakon? Di lagi ko ganaan nimo kay sakit kay kamo kit-kit. May man to si Taguroy balag way ngipon. Dili man nakit na ko ah. Sa man kay, di lagi ko musugot lagi mauli. Kay ali na kanako kay giilog naman kanako nga to niya. Dili lagi ko sakto na tong gabi na nakapahimos na sa Valentine's Day pero mauli jud ko ni Taguroy. Ah, bahala na. Di ko musugot mauli lagi. Kay ako ano manggukakon? Giilog naman kanako Di niya. lagi ko. Si Taguroy lagi ako di lagi ko nimo. Namahay ko nga nagpatintal ko nimo. Wala At na tulong ko. ganito ang watong ngipon. Bahala nang wala siyang ngipon. Basta ako ihatod ko ni Taguroy mo uli jud ko. Karon na yon, ihatod ko. Ito di ko matod. Bahala na. Umuli ka. Uli ka to. Mapatay ko to akong amigo. Amigo kami. Miya kami na noon mo mag-away noon. Kay yung naman ka na ko giilog. Kuya mo gud nimo nga di ko na mo ihatod god. Miya, usaw man ako ihatod ka dito. Nga, dito ako magagikuhan do pinugos niya. Ihatod hinon ta ka. Bahala ka mo uli dito. Dili ani na lang. Kaya ko nimo na kung adto tagaay na pud og gasa si Taguroy. Balay ba yuta or unsa imong gusto nga ihatod Wala niya? mang kuyuta. Kini akong balay nga. Di mo gini ko Motor, nakay motor. Motor? Oo, kaya wa man tay motor si Taguroy. Basin pa di ay kung tagaan nimo siyang motor, dawato na pud ko niya og balik. Motor. Oh, sige. Sige. Pagkakante kang motor. Oh, Dali. helmet lang sa mo ikaw na braga makatuo siya nga na ako motor. Helmet lang sa mga dalo na to. Kay dumduman ta mo sa motor inig abot ito. Sige ha. Sa madawat lang ko niya. Sige tana. Di na ko mo ilag amigo ni mo alim ko eh. Sigihan lang ko ni mo binuang. Katong pagpasimot-simot sa kwarta. Nagpasimot ako ni mo tae. Karon mag-Valentine's na unta to. Giilog pa ni mo akong uyab. Di na ko mo ilag amigo. Sige lang kang binuang na ko. Alim mo ko eh. Binuang lang sige. Ay! Saan? Ngimong lala na mo. Ah, dili. Imong uyab ako na uli. Di na ko mo dawat. Di na ko. Ay hilom sa lab. Ay Di na ko. Lagi. dili paminaw sa kanang ako nakasala man jud ko nimo. Unya kanang gusto ko nga matarong na ni karon. Unya akong gihangyo sa alimo ko nga iuli na lang ko nimo kay gimingaw man ko nimo lab. Uy kay ngano lahi ra jud ka lab. Bisag wala kay ngipon pero kusog kay kang kitkit. Binuang na po na ni alim mo ko eh. Kuhaon na siya kagbalik. Di ko mo dawat na. Di Alam ko no sa nimo bay taguroy bay kay tidiki ko no gamit nimo bay ba. Tila dang kit-kit. Oo, hinoon sad. siya man gud bisag naa siya ngipon. Sakit kayo lab. Uy manglakra ang ngipon sa kuha. Nya may man ang imuhang bisag wala kay ngipon kay Oo, apirte ginoon sad eh. Nya dili ka mo dawat niya day bay nga. Oo. kanang lab kanang dawat kanang lab kanang ay lang sa kusuko kay si Alimukoy kada Ato tatong Valentine's unta to. Ngano gyud nga gid. Gahapon pa man to bay. Hapit Valentine's sa mga gihapon ron kay o liwas na lang. ay lang sa kusuko kay sa Daw lang kakatol gabi. oo nagkatol kagabi lab Nagatol hinoon. Katol sa dinoon ko. ada di pa minaw sa kanang dawat ako kay si Alimukoy gitagaan ko niya og motor unya oo nag-helmet na ako dang helmet Anin. ang katong motora sakto ka ito nimo magbrum tani Sige. nya saman kanang dawaton ako nimo og balik Si doon di ka doon di balik. Doon di ka balik. Sakali mo. mura magug ang rason nimo pagkadawatan ako ang motora sinuwa ka na higugma pa nako Di dawaton sad na ko na ang motor. Dawaton sa kanako kay nala sa ibang kong motor. Yatag ko ng amigo. Nya bay, nya wala tay kon bay, wala tay daw bay. Okay na. Imong uya boy, hindi tanawa hindi Bapa, mo ya boy. Nya, okay ra kay negosyo. Okay. iya saman gusto kang mulantaw sa motor ngayon Mutan ako sa motor nga. Imong dangag. Tinatag sa kong amigo. sige kuyog ta Kuy to bay. Sige. Mo ni motora bay. Oh, ha? Sus, mao ni motora ali mo koy. Di man ni mo dagan ni motora. Sige budak. Pagkamaot ni motora di ay. Mo ni mo gibaylo sa kong uyab. ito ba ko sa kay klaro ang ka motor yang ano gitagaan man nimo Sus ni motora. Papo mo kinang helmet gini. ang helmet Di, ay di, di, gwapo ang helmet ay gwapo pero ang motor mo Sige lang ko binuang ni mo koy. Ang ako mo yabi imong gilistan ni motor nga dili mo dagan. Di mo ko ningon nga ang motor mo dagan. Di mo dagan. Pasana ng motor. Binuang ni mo koy.